Kapistahan ni San Andres Apostol. Ang pangalang Andres nagpunting og pagkausab sa iyang pamilya ngadto sa laing kultura tungod kay ang iyang ngalan dili man Hebreyo kundili Griego. Ug atong makit-an kining pagkaukab nga nagtimaan sa iya mismong kinaiya. Nangita siya sa kamatuoran ug tataw kini diha sa iyang pagkatinun-an ni Juan nga magbubunyag. Sa dihang gipunting ni Juan si Jesus nga mao ang kordero sa Dios, andam siyang misunod kang Jesus ug nagpabilin uban kaniya. Unya giadto niya ang iyang igsuon nga si Simon aron ipaambit ang maayong balita ug iya kining gidala ngadto kang Jesus. Sa higayon nga gipilo-pilo ni Jesus ang pan, si Andres kadto ang nakamatikod sa bata nga may jutayng pan ug isda ug mipahibalo kang Jesus mahitungod sa bata. Sa dihang pipila ka mga Griego ang buot makighimamat kang Jesus, si Andres kadto kinuyugan ni Felipe ang nagtultol kanila ngadto kang Jesus. Busa si Andres nagtudlo kanato unsay matuod nga buhat sa misyon, ang pagdala sa katawhan ngadto kang Jesus. Nagtudlo usab siya kanato kung unsaon sa pagkamisyonero diha sa kinatibuk-ang kahulugan sa atong kinabuhi. Pamalandong. Sa akong pagkabinunyagan, misyonero usab ako. Kinsa man ang mga tawo nga akong gidala ngadto kang Jesus. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasingkasing gayod, gimatarong kita sa Dios. Ug naluwas kita kay gipahayag manato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios mauray Ginoo sa tanan ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagsangpit kaniya kun wala sila mutuo? Ug unsaon man nila pagtuo kun wala nila hidunggi ang mensahe? Ug unsaon man nila pagkadungog kun wala kini iwali? Ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mudawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo, kinsay mituo sa among giwali? Busa ang pagtuo gikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Apan mangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila sumala sa kasulatan. Milanog sa tibuo kalibutan ang ilang tingog, miabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilang mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuo kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabii nagapahibalo ngadto sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuo kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti kansang tingog wala madungog.
Latas sa tibuok yuta, milanog ang ilang tingog. Ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres nga iyang igsuon nga namukot. Si Jesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tawo." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug nikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, uban sa ilang amahan, nagpuna sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.